una diri sa Azul Tuslubuwa. Yaw maglangaw sa tanan. Champion versus champion. Yes, sir. Big shoutouts sa nadiri tanan karon og syempre sa tong mga tropa nga gikan pagbuhol ilang bimbing. Tanan-tanan bay pagpaka na to be. Pagbuhol bay. Salamat. Kung sa tanan nga nitabang nga maduso ning event nga salamat at venue sa Tuslubuwa ni Busikong Permanente. DJ for the night. DJ EZQ. EZQ. Champion versus champion. Sa akong wala. Gikan Surigao. SURB champion. Make some noise for MP3. Shout out Carp Gem, Serb League, Surigao Street Clothing. Let's go. Sa akong to, your champion 2021. Magbanha para ni Barbarian. Yo, shout out Napolo, Lure, Butsko, ug sa tanan. Game. Tawag si Barbarian sa Quintos. Pili niya una si MP3. Yo, may natatangan bay. First round. Ding ding. Yo! Champ versus champ. Pero let's set the record straight. Di ba ikaw ang mas lately nagkampiyon? Sige, ikaw ang Golden State. Nagkatitulo ko tong 2019, siya sa 2021. Pero iyang dili counted, murag kasal nga gianal kay. Nag-champion sa pandemic. Nagka-COVID man ang masa. Nidaog ka sa panahong ang mga tao ay panglasa. Maski gway lami ang gibuga, tungod maoray naa okay lang. Nahalin raning champion kay adunay flavor ban. Pero menso lang labas mamugnaw ni mga do. Kibaw kung naning kamot ka pero suwat kay lago. Kailangan utok imong hustle pag mag-rap ka abno. Kay kung puro ra ka grind, burikat kang dako. Yo, kay iyang stilo, murag dance step. 1, 2, sa pagka-basic kay natintal, unsaon pagkusog sa bars kung tinagpulines ra ang signal. Murag dili jud balanse, wa ko hatagi og katimbang kay mas kitagilid ang iyang 2 lines, maklaro nga dili mi equal. Maong pasensyahin na lang kung wa makasabot ang guest. Sa estilo niya palang daan matay wa ba mo ka gets? Champion, pero hangtod ra sa 1-2. Maunang wara ko ma-stress unsaon pagka Golden State kung di makaabot sa 3. Kay primitibong big man ra gihapon, sa 3 wa kay paglaom. Unsaon nimo paglabaw kung ang imong dinulaan kay nagpabilin sa ilalom? Nya mo kontra ka ni MP3? Pues adunay heavy fee. Reality check, let me see. Usara ka ka NPC. Kay si Strax Rayligon sa Bohol. Walay appeal ning MC ni Draymond Green champion pero dili MVP. Kay MP3 ni Bay, imong pagdayo ay gamit. Diri Cebu ako'y hinungdan nga nung badang imong trip. O di ba ning hilom rag kalit? Gipakita ko raon say reaction karong siya na ang mag-spit. Time. Tanggal, Barbarian! Spit. Yo! Puro NBA ang reference sa Lecce. Taga kog James Harden kay pang warm up ra ning MP3. James Harden warm. Yo! Di pa tayo na kog jam sa bilingahe. Kay ba kung gusto ka mo bawi, di ko Muslim pero muhurot nig lahi. Panit unod bukog way mabilin bisan gahe. Unali ani mo natapakan tong boy, slot nga joker. Dire sa Rapolo boy, ikaw ang mas loter. Pakitali na ni sir. Di ba ikaw si Michael? Let's make it clear. Wa ko nag-introduce niya ug moingon kog this is my kill. Surigao mo ni big fish. Well, I make dish like soto kill. Himuon na ka dire nga seafood. Batol MC ne, but what I see is food. Lamon ning nagpakulkid. Makita na niyo ning MP nga buak na sa kilid. Champions being gahe. Gihimo na akong tubig kay kahibaw man tanga ang MP. Dili solid. Akong klaruhon ra. Dili ba sayo sa audience akong pasabot ha? Ug maingon kog nay butilya ron nga matumba. Dini kapas akong punches kay MP. MP, you need more practice.
ni si MP kaya kung punch straight ni Marquez. Akong gi-empty ning MP Laras. Way usi ko wagas. Humanbuak ko ni butilyay nga na kong magpagawas. Og spirit of the glass. Hindi ka human akong patayan ng MP. Ako wala ng biyaan. Pinahitaan ran. O hindi human akong patayan ng MP3. Inyo ako makitaan. Nga mag-walkman. Round 1 pa lang, wala kay bout. Biyaan ng mic, murag range, kaya nag-walk out. Ha? Kaya ba ako nakipang libat? Kaya ba ako nakipang ribat kaso palpak na par. Di pa ka maabogado kay sa bar. Di ka makapasar. Akong kinumo, kamay na bakal. Dilitong MC dire, pero kontra ni mo nga law, martial. How can you study law if your brain studies slow? Gets bro? Brain slow? I know. Kaso, MP3. Michael kuno akong ngalan, mauna iyang gispit. Hoy bogo, Mike ang akong angga, akong real name, Gian Dominic. Real talk. Yo, pero i-examine ta si Joseph. I-examine ta si Joseph, aka Barbarian. Paborito niyang donut kay Bavarian. Kining si Barbarian, walang ka Barbarian. Way lami ang mga bars, dili barbar yum. Ingon ana iyang lines, pinataka ang wits, imong wordplay kay weird play, ingana ka mag-isip. May paywa kaning spitball, anong bata, legit sig ka og kalamay mo nang ang mugawa sa ba pilit. Oo, nya ribatan ti ka, oo. Nakabattle na kag-flip top. Nya champion pud sa amo ang gipildi. Pero round 1 pa lang daan, naa kay giingon nga makapiste, ingon siya. Ulo mo'y hiningi ng Pangulo, sanay iyong mabatid. Advance ako magtrabaho, I'm working ahead. Ulo. Advance. Ahead. Wordplay. Matay! Murara mag mga jokes nga tinigom sa cellphone. So kung Matay murara mag mga jokes nga tinigom sa cellphone. So kung muandar akong paa, solid ko kay leg on. But nah! Fuck that! Unsay pagtuo sa akong bara, akong rounds pang badibag sulod ang ulo hangtod paa. Maong pag-upgrade po rin taon, imong pagkawak undangi, cause if you're working ahead, then you're scaring nobody. Di ko madasi mong delivery, nga murag high blood ug di nindot. Pinugos ra jud ang wordplay, ang mga pulong di himsog. Katawanan, kay maski pilit ang mga linya magpaangas nig tingog kining si Joseph Sabelio, bisag ang wordplay rich isog. Karon, di kaluyan, di paigon. I won't let this guy hurt me. Maski si MP3, 3 PM, wala ni divine mercy. Kay unang battle ko nis Azul, gipanganak ko para aning moment. Di ka makasavage diri barbarian. Ako ang Lord, ikaw ang Toret. Kumbaga ang manger kay Azul, niya ang 3 wise men kay ang audience gusto nila musaksi sa Ginoo way ning are para ni Joseph. Niya muspit pa ka og round 3, ay round 2. Kung karon pa ka na dead, maka-question ni sa iyang skills with all these words that I said. Di ba inig-uli niyag buhol kay mga tol nig galit? Niya advance ang pagpangout sa ulo, he'll be scratching ahead. Yo! Balik pa ang ahead. Sige, nagali kay linya nga kung ikaw magig-handshake, naka-blender na ang kamot sa kontra. Kung siya daw mo handshake, o kung siya daw mag-handshake, nasa blender ang kamot sa iyang kontra. So kung ikaw mo handbrake, kailangan kung balion mo yung kamot. O, leg on. Brake, handbrake, balik kamot. Yo! Yeah! Ano siya sa kontra niya sa ilaha? Ako ay kumaway. Unya, gi-wordplay sa kamaway.
Okay. Wordplay ba? Wordplay na. Yeah. Kamusta man po tong pasaway sa pasaway? Gikawat ra nimo kang rapido. Katong palinyahon tanang kontra tumbahon murag domino. Kang tipsy di man pud to. Daghan og line bike gikan sa internet. YT to MP3 easy gi-convert. Downloaded ang lyrics. In short, napurumar ka MP3 tungod sa mga artist. Dinungog ra sa uban, anak guro ni Marites. Sa Surigao siya daw ang dragon. Bitch, please, I'll show you how to train this. Kumpleto mata kagipon, pero yung mga linya toothless. Puro ra ka recycle, men. Dapat nang i-delete ng MP3 din empty the recycle bin. Pero nasa waiting nga linya si MP3. Ala siya, bitch sa yun ran eh. Gibuang ko na si Boy Slot, mautoy BS Psychology. Gibuang si Boy Slot, BS Psychology. So kung ipapulis mo si Boy Slot, BS Criminology. Bugo! Kanay mo mga linya, bisan kinsa pwede i-apply. You're just seeking for attention. Nakakontra, nakag-wifi, pero yung mga bars, wag ihapoy connection. Kung malugar ka ba, di makita sa Waze imong direction. Sa bagay, malabo kay 3MP ra ang resolution. I can think so many angles para kang MP3. M to my head, murag bijita nga violente. Ripin Surigao, Cebu din Dumaguete. Really? Di pa sa pasa raning mic, murag nagvidyoke. Pero nagpasakop ka sa shaman. Great choice. Ang mic naka-create og noise kay naa may voice. Leo! Oh, nakasuod man ng fan ni Lebron. Di ka welcome dire, pwede na ka mo Lebron. Ekis na ning mic dyan, Leo. O ekis ning mic, murag logo sa Rapolo. Time. Last round, MP3. Wa ka nag-pay attention sa akong gisulat, katong handshake sa blender, linya tong Gustav. Nya, fan ko no kong Lebron. Matay-patay ni pagkatapos. Mangutana ko nimo ha, unsay brand si mong sapatos? Joseph, ning invade man ka sa jungle, karon di na ni kong safe place. Naanata sa round 3 and I'm a marksman in the late game. Maski dula tag Mobile Legends, makita mong di ni mabang-bang, bisag unsa pa nga range si Jay mo fade to black, dili ni gang-gang. Pero support local ra gihapon, I'm not hating the group, I'm just saying the truth. You're too basic and dude, you cannot make an excuse. Kung kining barbarian kay mag-savage for the fame and the views, pag ako mag-rampage by Dave De La Cruz. Kay imong corny nga rounds, way palag sa mga solid ang sound. Di ni o Gangnam Style, I'm not horsing around. Murag unang championship ni Lebron. Diretso ni bakbakan when I bring the heat, dili na OKC Barbarian. Kay lahi na ni nga liga ang gisudlan. Ako ang bidang di madutlan. Sa linya di mahutdan, ikaw kanina ra gisudan. Kung wa makita ang hinungdan, ingon ko unang championship ni Lebron. Gangnam Style, kara ang reference pero dili na partida aning buang. Gibalik ko ang 2012 katapusan is iyang kalibutan. Yo, kay pangkaraan ra imong pagsalida pero not the classic type. Murag teleserye sa 1950s nya givaya satellite. Imong art Yup, kay pangkaraan ra imong pagsalida pero not the classic type. Murag 1950s nga teleserye nya givaya satellite. Imong art, walang kakulay-kulay mo ng sakong rap tonight. Niabot na ko sa rampage ug way palag pero ikaw ang black and white. Wa kay ambag sa inyong lungsod. Mura pa ka gasogod. Nagkatitulo ra ka pero wala pa kay natukod. Sige battle pero honestly banga pa kay kabra mo reference kag MP3 unya wala pa kay kanta. Pero dili na importante
Kung bate lang hisgutan, ako rang gipamuka, nga dira ka dapit nagkulang. Munang ayaw pag hinilas, ang angay nimo silence, wa kay lisensya magminaayo porket ang sulat license. So kung abinimog na kay tsansa, nagpataka ka butol, guba ng standing mo dire murag ang paa na putol. Kay kung ligon ka sa inyo, dire ka na ako na ulol, kay mas Jawa ang mga Jawa sa Surigao kaysa mga Jawa sa Bohol. Afgan, Barbarian! Jawa! Jawa gyud di ay. Oh, ang sapatos libro nasa ubos sa tikabay. Pero wa. Yo, sa imo mga ipang spit, kung may bugat, taas ra ka mo suwat. Igutom na gani kog huwat, wa ko na ni hapon para sakto ang hunat, kay mukaon kog 3 PM mo pa niya kong afternoon snack. Pildi ka dapat ni Denise. Kaso barkada ang mga judges. Kung siya daw mag-body bagging, iyang bar CPR dulot sa kasing-kasing. Ha, sigurado ka? CPR mo mga bara? Sa ito pa, mouth-to-mouth nimo mo mga kontra. Pero bisa kung saog CPR, wala na tsansa. Kay ultimo heartbeat aning MP3, mag-flat na. Mag-flat na. Hindi na. Pero bisa kung saog timplahan mo mga linya, naswito na kasi mong lasa, basig nakalimot ka bar, tender na imong kontra. O basig mo ingon ka nga Emperador Coffee Food ka, di na problema, pwede ko mahimong barista. Wa ko nahadlok ni mo tol, wa pa'y COVID, anad na ko sa alkohol. Maong sunog ka na ako karon, dagkutan ng MP, muraga vacuum o kimnonon. Kung sa bilinggahe, undefeated ka pirme, dili sa Rapolo, sigurado kang mapilde. Mabitang giatbang ka na ako, pre. Kaya kinahanglan nagduha ka bar para ma-post ng MP3. Yusuf ang spelling sa pangalan sa imong trip. Ang MP3, gihimong MP3. Aron ingnon nga sick. Litra og numero sa naruta sa jeep. Iniguman anay mo biyahe ka palangit. O sa gubat, aminado, layo pa ko pre. Pero karon pa lang leyo, mangayon akong sorry. Illegal laging ko sa cutting down this tree. Hindi ka tumba dito putol-putol. O ang MP3 akong giputol-putol, murag sound audio editor. Di ko producer ha, pero kaning MP3 nga track, humana. Hindi ka upload ani nga duwa si MP4 na ka. Kaya ang pagpatay na ko niya, naka-video na. Ay, sorry. Kaya wala na, balik! Wala na, Barbarian! Rapolo, Lure! So buhol pa nagsangka, ikalima nga battle karang gabiyon na. MP3 ug Barbarian, pagpaka itong balik! Solid. Champion versus champion. Judges decision. Daog tanan bay, pagpaka niya magalingon. Pro battle bay, champion versus champion.